nindot ra ba kayo na? Ay, ito siya magbuno sa daikot eh. Sa kuno pasangin lang siya. Sure di ay. Ano mo tuong gid sila nga. Tuman ta saan. Isang ginoo ko kumpiyansa ng tarok. Nainaw nga to. Di ko palipatan na niya ay. Igmat ani. Naibaw na ko si kalidad ng tarok. Mga hustler na. Kumpiyansa gyud na nila. May buntag. Oh. Ano sila? Dayon. Masa nang dala ni Muraki? Kanang. Samira ni tarok ko ako ah. Saan hitabo ninyo? Lingkod. Siban, kuwatong lamisa kay arita mga una ta magsugod sa atong iskot. Kana. Nindot aron nindot atong hunahuna ba? Makalaho tayo ta sa itong pagsulti-sulti no ikong. Sa man pikta nakaluto na kadiha? Oo, mana. Andam lang, pwede na tayo mga on. Nya, ano sama ninyo ha? Bino o soft drinks? Ha? Bisa kunsa. Laming tuba noy. Dugay na kung wakatilaw og tuba. Kay lamay pa man sa bino. Oh, palitan to sila tuba tay. Nay. Palitag tuba. Oo, tayo na ka ba diha? Ako rin magpalit. Nahala, ikaw na na pagsukan ito. Sige pita, kaso may suka nila. At abangan lang tiga tay. Ayan, pula. Hay, Yorita, maayong adlaw, Yorita. Nang, maing buntag. Anaon ta ko sa inyo kay nakita na ko si Rocky ug si Tarok. Naadihaon sa may lang tuyo nang. Ay, kana, Yorita, naa si Tarok sa balay. Kay gusto siyang makig-atubang ni Teban. Sus, ilabihang nakapang himakak. Gituyo niya pagtukmod si Teban sa pangpang. Mao ba? Oo, magsultianay na ron sila, Yorita. Nya, nagsugod na sila sa sultihanay. Wa pa, Yorita, kay amo man usang gitagad, amo unang pakanon, sa dili pa sila magsultianay. Pero ngano nga na si Rocky ug si Tarok naghubo silang sinina? Ako ginagisiguro, Yorita. Aron, masuta gina mo, wagin sila dalang armas sa gitaguan din na sila, ilawom silang sinina. Di ay. Oo, mao na, Yorita. Kay wagi may kumpiyansa anang Tarok ug ni Rocky. Kay buot ko na nilang patyon si Teban. Gusto dyan mo ng pikta. Ay dyan mo pagkumpiyansa ng mga tawhan na. Ug niya pa dyan ng pikta. Daghan ang nagtuo na kana si Tarok, gisugo lang na siya. Gisuhulan aron patyon si Teban. Mo nga ang importante mutug-an lang na siya kung kinsay gasugo niya. Hala! Bitaw no, Yorita! Mao dyan na ang tinuod nang. Hasta ko di mo tuo nga kana si Tarok na ikasilag ni Teban. Gisugo lang na siya. Hala, tinuod jud ka, Yorita. Sakto jud ka, Yorita. Mao jud na. Mao nga ipanugon ako nimo ng pikta. Bisag di lang nailabtan si Tarok, di na ipabilanggo. Pero patug-anon dyan na siya kung kinsay nagsugo niya. Oh, mao ginaamong buhaton, Yorita. Amo nang himon. Sige nang, di lang ko magdugay. Ay, ihatod lang ta ka, Yorita. Ay, Kay daghan ra bang buang diha, Ay, Yorita. di lang nang naman si Rosie dito, nagpaabot. Naaday na. si Rosie. Sige, ayo-ayo na lang, sige Yorita na. niya. Salamat kay Yorita, Sige ha. na. Sige. Sige.
Si Rocky may magipako? O pa? Ako pa, mutuo gid ko nga mulampos dito sila sa ilang lakaw. Kung mulampos gani si Taro, maminaw ha? Basta mulampos na siya, o di na mo kaya si Tiban. Ato din abogado. Kinahanglan doon ay kontrata. Kinahanglan doon ay kalikunan. Nga kinahanglan nga di na mo kaya si Tiban. Kana kung mulampos si Taro. Mao yun. Mao gini ang buhaton pa. Hinam-hinam lagi ko pa nga maabot na to sa Rocky. Hindi gid balik kayan. Ulbaan ko pag maayo. Unsa ka pa no? Pananglit lang ni ba? Kung mahita po, nga mupiyait si Tarok na ko. Saan na lang ka sa? Si pasabutin mo nga, mutugan siya sinahon. Oo, ano ka? Di mo na ito malikayan. Huh. Kung iya ganin ang buhaton, ipaniguro ko nimo. Di siya kaugmaan. Tipi siya. Mao gina inaasak mong nahuna pa. Puso na lang gina sa Tarok pa eh. Ang nakabati man gud ninyo, yung supak ko na ako. Ikaw ba? Balik na sa gana. Dahil ako mo naong sakto eh. Di masagod mahimo. Nasupako na to ang nahuna ni Parimigil. May katarungan masabot siya. Unya, ingunan ni karon no. Mahitabo ang akong kahadlukan. Sige lang. Kung may tabo ka na yung gigadlukan, di masab na ito pasag na ito kaugalingon. Panalagdan masab na ito atong kaugalingon. Basta, salig lang. Salig lang ako. Salig lang ako. Salig ayaw laom. Anak? Hindi lang ta anak. Ay. Hay! Dahil agi ko pasagto na kami. Ang sabla kaya kung buhato ni mo, no? Na makikasabot ka? Unsa man? Sugod na ta? Sige noy, labing maayo. Sugdan na to, tay. Ako'y munang musulti. Larga, tay. Nalipay ko nga ni atang tanan. Gusto ko nga mahusay gud ni. Aron doon na tayo kalinaw. Kanami kong. Sugo ni tarong taas kagagi. Aron makita resulta sa atong pag-atubangay. Tinuod na noy. Aron dili na ta magpanagana o maglakaw-lakaw bisag asa. Mao gyud. Karon, sugdan na nato. Ang nahitabo ni Tiban, mao'y dakong tanghaga. O gitihuan ni Tiban, nagituyo siya, pagtukmod, aron mamatay. Tinuod gyud na. Karon, mangunta na tang Tiban. Kung nganong nakaingon man siya, nga gituyo nimo pagtukmod Tarok, hapit siya maintimano, maayo na lang, kay nasangit siya sa mabagang sanga sa mga kahoy. Oh, sulti Tiban. Ako makaingon gyud ko nga gituyo ko nimo pagtukmod Tarok. Kay nakabati man ko nga dunay nagtukmod ako moong dive ko dito sa ubos. Nasayop lang gyud katiban. Ni aman si Rocky makasulti man gyud na nga gitukbod batika. Hoy! Tugas tinod Rocky ha? Mamakakron gani ka kay lugitan ta kasi mo kalimutaw. Unsam kapikta imo na glukos Rocky? Di ko gusto nga dunay mamakak ini karong atong pag-istoryahanan.
Sulti ra kay. Kuan. Musulti ko tinuod ro. Gusto ni ng pikta, musulti kas tinuod, busa sulti! Musulti ko tinuod ro. Unsa man day ang tinuod nga wa na ko itukmod si Tiban, mao na imong isulti. Unsa man laki? Tinuod na nga wa ko niya gitukmod. Pamakakron, kay sundangon ta ka. Sulti sinod. Wa ko kakita kay nagsige mo tan-aw sa mga langgam ug kadtong mga kwaknet. Klaro ha. Gitok mo ni Tarok si Teban, unya wa ka nakita. Wa kang kakita. Pero gitukmod gyud kong tarok og tuyo. Wa lang ka kakita kay nagsigim kag tan-aw atong mga langgam ug mga kwaknet. Mauna. Nganong nakaingon man ka nga akong gitukmod sa Tiban nga wa makakakita? Nganong nga makol magka nga sila ra may kaingon nga imong gitukmod sa Tiban? Pero admitido ka nga yang gitok mo si Teban. Oh, admitido ko. Pero wa ko kita. Hain man kamuta ang gigamit ni Tarok. Pagtukmod ako, ang wawang to. Ang wawa man tingali ito. Oh, ang to? Amo to, iwam sa ko kakita agad. Paghilom ra gud mo. Ngano mangutana pa man mo? Nga unsang kamuta ang gigamit ni Tarok sa pagtukmod, nga wa man ni siya kikita. Paghilom na ikaw. Kay dili man ikaw gipangutana. Di na ang nga ipangutana. Kaya ang gipangutana, wang kakita. Paghilom lagi diya. Kay wa kay labot. Patubagon lang sa tanis Raki, tay. Kay basig matag-anan pa din niya. Paminaw lang. Kay wa kay labot. Nganong di man kumutingog? Nadako man lang sa iyo inyong mga pangutana. Ay lang pagsaba-saba niya, tay. Pasagdi lang may pangutanunan na mo si Raki. Ha? Padayon mo diya. Ayaw biya akong saba. Samo kay kada. Raki, sa imuhag yung bana-bana, unsam yung kamutang gigamit ni Tarok pagtukmod nako. Ang wow ang to. Klaro ha? Murag ang wow ko ito eh. Pastang amawa gini mo. Nganong nakaingon man ka nga, wa mao akong gigamit. Nakakita di ka? Nakaingon akong awa, ako naman siya na bana-bana. Bisag bana-bana, giunsa man nimo pagbana-bana nga nakaingon man ka nga wa akong gigamit. Di bala-bana lang ako, kay wala man ka. Pataka man lang ka. Tuoy. Wa kumunok mo doy. Lakturon lang ni nato Tarok. Siguro ba ni sa Raki, kaya mo gitukmod sa Tiban? Tubaga ra kay. Unsa man, siguro gyud ka nga gitukmod ako sa Tiban? Tubaga na yun, Laki. Di lagi ko kasiguro, kay wa ko kakita. Hoy, amaw! Pagtarong, ha? Unsa man? Gituyo ni Tarok pagtok mo si Teban gadto sa pangpang? Uwa! Mura. Hoy, pagtarungan na imong tinubag-ganap, sikat-sikaran di ka niya. Hoy! Pero niingon man Hoy, ka, patiray! Sulti lang ha? Kalma lang. niingon man ka, nga gituklod yun ni Tarok si Teban. Ang among ikasulti, nawa ko kakita ni Tarok sa pagtukmo nitong Tiban. Pero niingon ka nga gitukmo ni Tarok si Teban. Oh, kaingon man sila. Ngon man sila. Kinsa sila? Tugan! Tiban ay, napikta. Pero si Tiban, niingon nga, ika ko na katukmod niya. Ito, usag ko. Lisod na kayong hukman ni Hitabo ah. Huwag klaro mga testimonya. Ang ayaw patiban, kalimtan na lang ni nato. Ipadayon na lang inyong mayong kabubuton. Hoy! Katarong gud nimo. Unsay ulion ang maayong kabubuton? Kakinahanglan ni justisya. Wa ka nabuang? Unyag namatay pa na si Teban. Aw, aning naunta ko ron. Di na may mo tayo eh. Wala lagi klaro inyong istorya.
Magsig, balik-balik. Sa may usayo rito na ninyo. Bahala na. Adto na sa kurti. Maghusay. Kinahanglan ni padayon na kiha. Ugma na yun ay. Ipasaka din natong kaso. Adto ta susgadro na yun. Pero tiban, nang pikta, anis pa. Wa gitaw na ako itukmod si Tiban. Mamatay pa ni Sraki. Ikaw lang unta. Maulagi. Sa kurti na ta. Mag-agad. O mabilanggo ka ba o dili. Ang kurti na may maghukuman na. Pastilahan na mo pikta. Mag-usik lang ko sa kwarta. Kung kwarta lang hisgutan kung why problema, dili mahadlok si Teban na ng kwarta. Naaya mong manok. Adunahan na niya, mitay. Nay, muhatag man mo kwarta, nay manok na mo ay si Ugis. Wani muhatag na mo kwarta. Wago na pildi-pildi. Pero Tiban, nang pikta, Noikong, di mo maluoy na ako nga mabilanggo lang nga away sa? Tawang pikta. Tarok. Di magkakagusto nga mabilanggo. Paminaw. Ni ay maayo ay. Sulti imi sa tinuod. Kung kinsay nagsugo nimo pagpatay kang Teban. Kung mutugan ka, kung kinsa ang nagsuhol nimo sa paghog ni Teban sa pangpang, maluwas ka. Di na may madayon pagkiha. Di ka na may papriso. Maayo pa tarok. Itugaan na lang. Isingal. Kung kinsay kasugo nimo pagtukmod nako dito sa pangpang. Tugani mi. Sulti na yun. Di na may mukiha. Di ka mapriso. Sigurado yun na. Amo na ipasalig. Ikanta na lang. So, buhato na kuraki, no? Amaw gyud ka oy. Nganong amaw man? Amaw ka. Dili ka amaw. Ano misahan magkabalik ka ugma? Kay imo pang unaon-unaon. Mutugan na ka kinsay kasugo nimo. Wala mo ko'y lain nga katarungan, God. Ang anga, mutugan na yun ko nga problema man na. Ugma, mubalik man ta. Mutugan ka. Maubitaw ang ganiha nga, waday ko mutubag kay maglisod ko pagsulti. Ato pa ning estudyohan. Estudyohan. So kung may estudyohan? Ato ning sabutan. Sabutan. Sabuhan natin sabutan oy. Kinisaan na ka nga. Mubalik ka ugma. Sa ato pa nagduda na sila nga nay nagsugo nimo. Asya, Rosab, di sa sila makaingon ana, oy. Amaw gyud ka oy, amaw ka. Nganong amaw man? Di ka amaw, di ka amaw. Ha? Nga man nimo sultira yung nga way nagsugo nimo. Liko-liko man na nimo. Gusto bitaw, no? Pero, nindot man gud to ilang kondisyon nga di na lang ko ikiha. Basta, mutugan kung kinsay nagsugo nako. Nindot man sa nang kondisyon na raki. Indot para nimo. Unya, ugma mo balik man ta. Sa nimo? Ay, sus, ay kabalaka na gud. Atik ra na. Tarunga gyud ang atik-atik nimo do. Tarunga gyud. Sipiat gani ka na. Ha? Taggang gikang Yurito Arnold og ni Don Alfonso. Di ba to magagikiha ilaha? Nauna ni gilisuran ako noon raki. Magsabot ag maayo raki, unsay angay buhaton. Iya ka lang. Nya, asa man taron? Adto lang ta sa amo araki. Tabangi ko ani bit, kining problema ha. Nya, di na mahimo oy. Tuan Yurito Arnold nagpaabot na to nako. Ano sa nay resulta? Dako ani problema ha oy. Nya, sige lang. At tuon ti kasi tabangan ti ka lang problema aron masulbad. Salamat taon na. Adto man ta man hapon. Sige, ako lang sulti astong lakaw si Yurito. Raki. Di mayo ah. Sama na. Di lang nato itugan si Senyorito Arnold. Ha? Kinsa man? Si Glenn o si Judah ba? Oy, di ka na magkakaubot ang kalaki ni Mutaro. Nganong magubot man nga, muhangyo man kuninang pikta og nitiban. Di lang sila magsaba. Nga importante nga makaatuban ko nila. Bahala ka. Basta ako, sulti ko sa nga mo diri.
Tinod, dito mo gikan sa opisina? O lagi pa. Pero kadiyo tra kami dito si ate. Kaya magikuha raman siya dito. Oy, Rosie, ayaw mo pamakak ha? Ibabya ka na maglagot ko ng mga taong bakakon. Wa man ko na makapa. Pero ang tinuod, nakita na mo si Tarok dito. Katong gidudahan ni Tiban ba katong may gatuklo des pangpang. Nakita na ninyong tawhana? Upa. Paduong ilang Tiban, nyalain og bihok. Kaya ang naibul nga lang namo. Gahubo. Gahubo? Upa. Buot ang pagsundan ni ate. Pero wa ko sugot kay akong gituman ng magibaod. Mayo. Pero pa, worried kini si ate pa, uy, kay mura ba katingada ng lihok-lihok ni Tarok, ang katong iyang kauban na si Rocky. Oy, Rosie, bahala na ko siya mahitabo dito. Basta ang ako gusto, di mo mag-apil-apil. Para way, dautang mahitabo. O tambagi na si ate ni mo. Pakalimtay na si Tiban. Ayaw, sabana pa, uy. O siya, ayaw, inaan mo yung gusto. Mga amaw mong dako! Ayaw na. Ako'y labot. Yun to ha. Ako'y labot. Si Tarok ra. Uy, labot. O siya mahimo, pagbalik dito, ugma. Ha? Mutugaan na gyapon siya sa tinuod. Dili na. Hindi na mutugan yun to eh. O siya dili. Anong mihangyo man siya nga mubalik siya dito? Kaya nga, para mutugan. Yoy. Ningon si Tarok nga. Di siya mutugan na kita'y nagsugo. Lain lang yung itugan. Kinsa man kuno? Si Glinog Juda. Siglin og si Juda? Usamot ka, samok ni kasuha. Kaya nagtuo ka, muangkon to sila Juda o Glin, maway kasugo? Ha? Samot, di ita paminaw ni Tiba na na. Wa yung mga uto ko eh. Pag-una-una mo pa nagsa. Mga amaw mong dagko. Bugo! Upawan ka mo ron. Ay, sus. Si Tarok na ito ay amaw. Oy, niya bugo. Hasta ka! Hasta ka! Anong hastaman ko? Ano nga man lang inang taro nga? Way nagsugo niya! Anong mingon pa man siya nga mo? Balik siya ugma! Ha? Ako bitong gisultian. Amaw ang gini si Tarok. Gilisod-lisod man ng bayo niyang kaugalingon. Nya! Ha? Unsa ka man niyo ron? Inyong tupan! Ano pa? Di ka musugot niyo rito nga. Ipasangil lang ni Tarok dito ni Lanjuda o ni Glenn. Mga pulpul gin mo eh. Kamita gina iyong utak, Ben. Usamot ya po nagkasamo ka ng kalakiha. Musumbalik ya po na namo ni Papa. Kasabot ka? Ha? Di ko musugot ang pagiha. Bate na! Siguro mga priso mi ni Papa na kung mamasangil ta ni Glenn ug ni Juda. Ang nga bitaw ni Tarok, oy. Gahig-gahig yung utok. Magbuot gid siya giha. Inastarok ha? Ingna nga, way nagsugo niya. Lisod ba na? Gusto niyo rito, no? Husto sa iyong mata? Ingnon nagdunta niya. Nga, mautong nabuhat niya. Kay tungo, daglagot siya ni Tiban. Si Tiban, doon ay atraso niya. Mao na. Sakto sa kanito da. Sakto si utrosab ka. Ano mo mo ayudahi si Kwenta, no? Huwag mo sa kukunang anak. Mao gani, gipakuyog ti karon makaunhuna ka. Unya karon moingon ka, wa ko kaunhuna na. Tarong ba na? Ha? Wa kay matampo. Nikaon ba ka sa akong kwarta? Sorry lang yun, ako ka kung nawagkangan tapos kung na ako. Ano man, ibagtok ni mong utok? Sus! Ikaw kung wag yung kay kartiyo mapagkabana. Kung ako kasabot nimo naglibo ko kanong adto di ka mulaban nila. Kung siya tulaban, taka ka man lang. Binugok, binibuk uto. Ang akong toyo, aduna tay kalinaw. Aron wala tay hunahunahon. Hasul ka ng kakinga. Anong ikaw may mahasol? Nga kami ramang duha ni Teban may mulihok ani.
Halag saba dia. Balik to tarok ugma. Og mo balik aya pagsarga ha? Kami rin mahibawan eh. Nganong di man ko nimo papilon? Basta di ka lang magtingog. Kami rang duha ni Teban mo ay makigsulti ni Tarok. Wa kay labot. Ayo, may hapon. Uy. Si Rustica. Dali, dayon day. Ali, dayon. Likod. Nalipay mi day nga. Iduaw ka na mo din eh. Dili lagi ako na yung nagpuyo. Sabi ko pag namalhin mo. Ay, diri ra mi gihapon day kay wa mamilaing kabalhinan. Musta magaday? Nialagit ko na kay gusto ko mangumusta ninyo og nitiban. May nadungog magukong storya kabangan natong pagkahitabo sa katong pagkahug nitiban sa pangpang. Nya. Law ba kaayo to? Salamat alang gani. Wa gyud siya mamatay. Tinuod na day Rustica. Ang tanan dili makatuo nga nabuhi pa si Teban. Mga pangusa day ug gamay nga gumanyang nga guman. Maayo gyud siguro. Ikaluyan gyud siya day. Ikaluyan gyud siya sa Ginoo. Ang Ginoo mo yung nagluwas niya day Rustica. Yahain na ron siya no eh. Kaya day. Yes, Teban. Ikaw, tagas Teban. Iban, gawas dia. Dia ka bisita. Pagdali. Cha. Kumusta Tiban? Teban! Ato ka nga sa Rustica. Kalimot ka. Rustica? Wa ko kalimotay. Siya si Rustica. Ang mabudion na mo'y nagtumpag sa nagtipon og kong gugma. Husto na Tiban. Nianhi ko aron sa pagkupangusta nimo. Dili aron mo hangyo nga imo kong dawaton. Nahibaw man ko nga nakasagid ko nimo og di gid ko nimo mahimong mapasaylo. Nalipay lang ko nga nakakita ko nimo nga maayo ra gid imong panglawas. Nga buhi ka. Dako kay akong kalipay nga giluwas ra gyud ka sa Ginoo. Ug nagpasalamat og dako. Nang pikta, nga ikong alis ako, dira ko magdugay. Pagkawapyan mo kaiko, boy. Murang kang diilaki. Unsaon man din ako? Akong gakson. Akong hagkan. China lang. Paulit siya dito sa Amerika. Adto siya siyang darling ay taso kilong. Isang nakasa pa siya, imo ang respetuhan. Hilom na lang diya ikaw. Eksakto mo sa lang. Gimo ni Teban kay unsaon man nato nakasama gito siya. Nakasa, lagi. Pero iya lang ayuhon pagtagad. Total, dugay naman itong hitabo ah. Sabi ka ko. Kay ba kung dalagot na Teban na niya. Nahibaw man ko tay nga gusto na siya makigbalik nako. Yan saon taman. Para nako, gilubong na nako siya sa kalimot. Wa na. Natapos na ang tanan. Konsumaton es. Natapos na. Tunday, Ala na. Ay na lang mo paglalis niya. Ikaw ay na lang paghilabot. Iyan ang katungod ni Teban. Wa na ang ay paglalisan. Aw, nakagustom ka katong Rustica tay. Kamo na lay pakasal. Gailang mis nanay. Sa tibon? Sagdi lang nay kung biyaan kang tatay. Pangitaan lang niya tikag pa-ranger.
Kanang taga Sugilong ba? Lahal-lahal mo na. Dali na mo na. Puro lang gubo. Buangan ning amo nako. Mga kulungo kuno tanduha. Kulungo ko taon. Mao yang gusto nga ipaditsog angko nimo nga way nagsugo. Nabuhat to nimo kay may atrasos di ba nimo? Unsay buot niyang ipasabot? Ang kuno nako. Saan pa man di ay? Musugot na lang siya nga ikiha ko ni Tiban haron mapriso ko. Kung mao na, siya'y kulungo, dili kita. Kasabot ka? Naparabay mong sinuti ano? Apil-apil mo sa glinog si Juda. Di masugot sa amo na kay musamot ng kagubot. Sige, ayaw na lang niya. Haron mahuman musulti na lang ko sa tinuod. Tugan ka. Unsa may imo itugan? Ingno lang yun nako nga gisugo ko ni Arnold nga pagpatay unta kang Tiban nga ihog sa bungaw, suhulan kog 50,000. Pero hangtod karon, wa man gyud ko bayre. Unsa? Ingno nimo ana? Unsa man di ay tamblingon ko ni. Tablahon. Kay wag ko niya bayre. Butog-an na lang ko sa tinuod.